Sa Cagayan de Oro City, Dike sa usa ka barangay Nahugno human mihumo kuno ang yuta tungod sa pag-ulan kagahapon. Ano i-report ni Ethel Ipanag. Nakurat ang mga residente sa Zone 8 Mindanao Homes Barangay Pagatpat ning syudad human mahugno ang wala pa mahuman nga dike nga mauuntay magsagang sa dakong tubig baha gikan sa Pagatpat kanituan River. Saysay ni Nanay Bernadette, alas 8 sa Domingo sa gabi, dihang kalit kunong adunay miboto ug pipila ka segundo miuyog ang yuta. Sa 150 meters nga gitason sa dike, 100 meters ang nahugno. Nakuyawan mi abi na mo unsay himbuto, kusog ayang impact. Pagawas na mo kuana siya. Kani amo nabantayan. Vibrate gayang mga silingan da tungod sa pag-impact sa bardahon ba. Abi nila linog. Gikuhaan sab sa GMA Regional TV1 Mindanao ang bahin sa kontraktor apan midumili kini sa pagtubag. Kasamtangan pang nag-imbestiga ang Department of Public Works and Highway Region 10 sa nahitabo. Usa sa gilantaw nga hinungdan mao ang kalit mihumok ang yuta tungod sa sigig ulan. Nagawa sa initial investigation kay medyo naalang yung saturation sa soil mao to nga medyo nagka-create og gap between sa atong flood wall and sa stone masonry. Giabisuhan na sab sa barangay ang mga residente nga likayan ang moduol sa maong dike aron dili madisgrasya. Paduol kay basin og mga tagak mo da mabordahon ang inyong gitungtungan na dito na mo makatugpa sa mga sulid nga minasa, mga aksidente. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Ethel Ipanag para sa 1 Mindanao.